Pag-ampo alang sa kaayuhan sa sakit sa kalawasan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitnong Amahan, gitawag ko ikaw karon gayud-dayon sa talagsaong paagi. Imo akong gilalang pinaagi sa imong gahom. Sa akong matag ginhawa, sa pagmata ko matag buntag, ug sa matag gutlo sa matag oras, nabuhi ako ubos sa imong gahom. Amahan, nangamuyo ako kanimo karon sa paghikap kanako uban sa maong gahom. Kay kun imo akong gilalang gikan sa wala, tino gayud nga malalang mo ako pag-usab. Pun-a ako sa gahom sa imong Espiritu sa pag-ayo. Papahawaa ang bisan unsa nga dili angay nga ania sulod kanako. Ayuha kun unsay naguba. Lukata ang bisan unsa nga daotang bahin kanako. Buksi ang nasira kong mga kaugatan ug ayuha ang tanang naguba nga mga bahin. Kuhaa ang tanang nagngutngot nga mga hubag-hubag ug wagtanga ang pagpanukod takod. Tuguti ang kainit sa makaali mong gugma nga mukuyanap sa tibuok kong kalawasan, mulunhaw sa mga nadaot nga bahin aron ang akong lawas mulihok sumala sa paagi sa imong paglalang niini. Ug Amahan, ibalik sa hingpit ang akong kaayuhan sa hunahuna ug lawas aron ako makaalagad kanimo sa nahibilin kong kinabuhi. Kini akong gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.